baga sa migdagway sa YouTube after pila ka days nga wala nag-vlog, and after 2 ka bulan nga wala nakabalik sa Claveria. Magpasalamat day ko sa among 3,000 ka subscriber after pila ka tuig. Salamat sa inyo tanan. Dili na ta mo may isa og pasalamat from the bottom of our hearts. Thank you very much. Thank you very much. Love you. Thank you, Lord. We are back dire sa Bukid na Miss Claveria karon. Ito mag-vlog ni Sadmi na ano si Myra and si Aaron. Oh, si Kaisen. Si Kaisen, tara si Kaisen no. Spider-Man. Tara. Let's go. Dito ya, pau. Ha? Tara. Ato na to dito sa taas. Ay, ato dito dire. Dire ro. Nakay bula? Nakay na po. Ano to di? Pita dire. Nay mga kuan. Nay mga utanon, mubo lang kaysa. Okay, balik ta. Ay, kuan. Sa UT man dai ni. Sunod daw ta di. Unsay masayawon ron? Katong kuan. Alexander. Aaron is back. May Spider-Man. Spider-Man. Sunod daw ta. Sirado ang balay sa mga uncle. Si Okay Daddy, na. sirado balay ni Daddy. Mag-on ko ni karon. Araw. Wow, chata yung view. Oh, kalinis man. Sayo ron. Mga bulak ko. Hello. Kaisen. Amang ka. Uy! Uy! Ito ko taas. Gataliti no. Gipreso. Preso si Dagul. Be, ano yung sa daw. Yes, no? It's 1 PM na di ay. Sa oray sa dali. Tubo. Ngalan ano. Dan kay bulak diri sa amo guys. Tiyan yo. No. Tunok. din. Balik ko vlog diri sa kwan guys, View Deck. Sada na ilang kwan kinauman na ilang kwan. Nauman na ilang
View Deck. Oh, doon na siya. Explore Miss or Claveria. So bago ni karon guys. Atong last time ko nag-vlog dire mga 1 year ago na. Wala pa ni. Sabi ka. Dire. Oh, tsada kayo. Tsada kayo palapad og drone dire. Oh, tsada kayo. Sila snack station. Order tag si Pati dire niya. Sila yung mga souvenir. Pwede ka maka-snack. Dili. Ay, cook cheese people. Yes, labag ko. Ay, cook cheese people. May rainbow. Klaro siya. Oh, kilo na pa. Sila yung mga fruits stand nila. Is vegetables. Oh, anita silang mga bulak. Pareho man itong sa The Grove. Red, violet. Dahil orange. Pero pink ko. Oh. Ano eh. Dagan kay flowers dre guys, pero wala ko kailan sa mga ngalan ano mga bulaka. So comment down below daw mga name.
Is corn. Dako kayo. Isod ganiyot doon ba? Tato ibabaw. Allah, blur gyapon dugo. Orange siya. Okay, 10 naman. Ta. 10 man no. Ito ang jeep. Taro. Bago ram gud na human ang ulan. Tsada kayo. Isa kabaw. Tara. So I think dire ko tama na nga video guys. So if ganahan mo yung klase nga video, please like and subscribe to my channel. Peace. Bye bye.